Mga kabanag-banag, matud pa sa usa ka protestante, ang Kristo wala magtukod og relihiyon kundili iglesia. Sumala sa Mateo 16:18, ang gitukod sa Ginoo dili relihiyon kundili iglesia. Unya napay inyong relihiyon diha, unsa pa may kapuslanan ang relihiyon? Ngan karon, unsa may relihiyon? Ang relihiyon usa ka klase sa pagtuo ngadto sa Dios nga makakagahom sa nga tanan. Bisan unsa nga pundok nagtuo og Dios, bisan Islam o Buddhist nga nagtuo nga aduna sila ilahang Dios, relihiyon kana. Bisan pa kung ang ilang gituoan nga Dios usa ka baka o kaha kanding o elepante ba. Ang sistema lang kinsa ang tinuod nga Dios o kinsa ang adunay tinuod nga pagtuo o gituoan. Sa diretsong pagkasulti, ang relihiyon usa ka klase, usa ka sistema sa pagtuo ug usa ka sistema sa pagsimba. Kung ang tawo moingon ang relihiyon dili makaluwas, sama ra sa mingon siya nga ang iyahang pagtuo sa Dios ug ang iyahang pagsimba sa Dios walay kapuslanan ug dili makaluwas kanimo. Kana ang dako nimong sayop. Unya, kanang imong giingon nga ang Kristo wala magtukod og relihiyon kundi iglesia, kana ang butang nga wala nimo masabti. Kay ngano man, sumala pa sa San Juan kapitulo 3 bersikulo 16, gipadala niya ang iyang bugtong anak diri sa kalibutan para tuhuan. Wala man gani nag-ingon didto nga gipadala iyang bugtong anak diri sa kalibutan para tukuron ang iglesia. Usa pa, buhat 16 bersikulo 30 ngadto 31, sa dihang nangutana ang gwardiya sa prisuhan, unsa may giingon? Sir, unsa may akong buhaton para ako maluwas? Unsa may tubag ni Pablo ni Silas? Tuhoy ang Ginoong Hesus, kung maluwas ka, lakip ang imong panimalay. Wala man gani nag-ingon dito sa Pablo si Silas nga pasakop sa iglesia, kundi ang gingon tuo sa Ginoong Hesus, ug maluwas ka, lakip ang imong panimalay. Pero ang pangutana, nganong ang Kristo nagtukom man og iglesia? Kini tungod kay dili man ang tanang tawo mituo ug miila kaniya. Gawas pa, dili man ka masakop sa maong iglesia kung wala ka magtuo kang Kristo. Ang iglesia man god nagpasabot nga mga tawong ipangtawag ni Kristo tungod sa ilang relihiyon o tungod sa ilang pagtuo.